Kagani ng alas 7:15 sa buntag, August 15, 2026. Ang among buhatan sa Kadingilan Police Station dakot og usa ka tawag gikan sa concerned citizen adunay alleged shooting incident na nahitabo sa may barangay Kabadyangan, sitio Pahukanon, Kadingilan Bukidnon. O sa among upon receipt of the report, nag-dispatch mi sa among personnel to verify kung sa may katinuod ang kining maong report na insidente. So upon arrival or sa among abot sa among responding personnel sa area, sa may sitio Bahukanon na kaplagan nga adunay nakaplagan mga kapatayng lawas o base sa pagkandak sa investigasyon diya sa place of incident, nakita nga adunay mga gunshot wounds ang mga maong duha ka biktima nga magtiayon. O base po sa pag-interview o further investigation na ang mga maong biktima nagbumikan sa may sentro sa Kabadyangan padulong sa ilang panimalay dinhi sa sitio Bahukanon. O nagsakay kini sa single motorcycle. O base po sa atong pagsuta na ila ang mga maong biktima nga si Titing o si 57 anyos lalaki Minyo, laborer o ang ihang asawa na si Bilang Lenny, 60 anyos o residente sa maong barangay. Sir, base sa inyo nga nahimo nga investigasyon sir, unsay mga nanggawas nga mga sulta, unsay mga rason nga nung gipang pusil kini sa sir? Base sa among suta sir, among nakita nga or nabalaan nga ang panghitabo nagsumikad tungod sa personal grudge. Ang maong motibo nga mo nakita sir. Sir, naa na ba boy kining suspitsado nga ni ini nga kasamtangan sir nga kini bang gilasubay? Oo sir, naa nami identified na to ang suspect. Pero tungod kay kuha na po sir ang atong investigasyon, atong kuha yun nga ma-file ang kaso kung isa na mo pwede ibulgar ang true name sa mga suspect. So daghan dili sila nga mga suspect sir? Duha ka po sir ang suspect na among nabalaan base sa among pag-imbestiga o kining naggamit sila og single motorcycle sa ilahang dayon ng paghawa sa maong lugar. Pero so far sa pagkakaroon kay at large pa man sila sir no? Yes sir, at large sir, pero among pananggamutan sir nga mapadali aron ang among investigasyon ug ma-file gyud ang maong kaso para magawasan og waran o later on madako aron makapanugan sila sa ilang mga tulubagon sa ilang mga sala. Sir, ang kini nga duha sa pagkakaroon nga kini nga mga gipang patay nga mga magtiayon, unsa ni sila sir, mga mag-uuma ni sila? Yes sir, mag-uuma. Sa maong barangay ra gihapon. Sir, mga pila ang mga sabad nga naangkon each sila sir? Like asa pud mga nakaigo? Nagulat kami sir sa SOCO report para official yun ang mahatag statement. So sir, karon isang tangan nagulat kami sa official sa SOCO report nga mubas o initially ang gigamit nga calibre sa maong pusil is caliber 45.
Okay. Alright. So aside usab po niya na sir, so kumusta ni tuod ang gawas ka adto mga pagpamusil di sa may Kadingilan Bukid, kumusta ni tuod ang lungsod sa Kadingilan Bukidnon karon nga mga takada sir? Karon sir, sa kasayuran sa katanan, sa tanan na ang lungsod sa Kadingilan kasilibrar sa 55th araw ng Kadingilan o tinud siya nga daghang activities o kumbaga daghang kalingawan o bisan man tuod sa naay panghitabo nga pagpatay pamusil, nagpabilin gyapon nga generally peaceful ang Kadingilan o kami po naninguha sa kapulisan sa Kadingilan nga ma-maintain ang peace and order o amo gyud ning tutukan nga insidente aron malikayan na o di na mausab ang maong susamang panghitabo. Alright. Sir, mensahe nimo alang sa mga katawan sa Kadingilan Bukidnon ingon usab sa atong nga mga sukiting paminawan nga naminaw karong gabi na sir. Kung mensahe sa mga lumulupyo sa Kadingilan na ang peace and order is everybody's concern. O ang gawag ng tanan nga magdinabangay ta kay dili lang kay ni concern sa police or sa government agencies, kundi concern ni natong tanan ang peace and order. O aron mapadali ang atong proseso or pag-imbestiga kung unsa man din yung mga kladong impormasyon, dangop lang kamo sa Kadingilan Municipal Police Station kung among i-assure ang confidentiality sa inyong personalidad is magpabilin nga confidential. Alright sir, may gabi idi sa mo sir.